Hingpit na nga gisugdan sa Cebu City Medical Center ang Operation Smile kansang katuyuan. Ang pag-opera sa mga bata nga adunay cleft lip and palate kun mga bata nga adunay diferensya sa ngabil. Niadtong Martes sa hapon, personal nga gibisita ni Mayor Raymond Alvin Garcia ang CCMC aron personal nga pasalamatan ang mga espesyalistang doktor nga dako og natabang sa Operation Smile program. Mga nakapahimulos sa opera mao ang mga bata gikan sa Barangay Tejero, syudad sa Sugbo, Talisay City ug Carcar City ug lungsod sa Pinamungahan. Well, sangko sa langit akong kalipay karon kay pila ni ka adlaw, semana, buwan nga pagpreparar nato kay para mahuman lang yun ang facility, ang Operation Smile ug ang bunga sa atong paningkamot nakita nato sa mga bata nga atong makitaan karon nga their lives will be changed forever. Mabitaw na yung Operation Smile kay mo smile na yun sila, nawa na sila'y kahadlok, nawa na sila'y kauwaw kay tungod nindot na yun kaayo ang ilang facial expression when they do smile. Giklaro sa mayor nga dili lang taga-syudad sa Sugbo ang makapahimulos ni ining maong programa apan dawaton sab sa CCMC kadtong gikan sa Negros, Leyte ug Bohol. Gipahibaw sab ni Mayor Raymond Alvin Garcia nga libre ang pag-opera niini sa CCMC. Mga Pilipino ra ba nga nang imantayon ra ba kayo? Di ba? So bata pa nato sila maagapan, operahan, ni kadako nila, they will live normal lives. No nga di sila as I've said, ang society magudo say dali ra kita mo judge og mga tao, no? Especially sa ilang physical appearance, pero kani dako gyud kay tabang nato hulog ng langit para sa CCMC. Og we are so proud and we are so happy nga sa tanan lugar ang Operation Smile nipili yun sa Cebu City Medical Center to have a facility like this. Nagpasalamat ra ko sa Operation Smile niya sa mga staff ug labi na sa mga doctors. Dako kay kong pasalamat ninyo, ma'am. Salamat kayo. Malipay jud ko kay dili na siya bulihon. Basta ana og kanang okay na pud yung tinabian. Salamat ko nila og I hope nga daghan pa sila matabangan. Mibisita sab sa maong pasilidad ang chairman sa MSY Charitable Foundation nga si Marikita Salimpang Unyong ni anang Martes sa buntag. Nasayran nga sunod semana dunay mga banggiitang doktor nga mga gikan sa Sweden aron mutabang sa ilang libreng serbisyo. Sa mensahe sa mayor, subli niyang gipasalig nga tiwason ang construction sa CCMC tungod kay prioridad niini ang panglawas sa mga tao. Committed kaayo ang Cebu City Government sa atuang administrasyon. Seryoso sad kaayo nga usas atong prioridad mao yun ang panglawas or health sa atong mga kaigsunan. Muna nga nihatag yun ko og panahon, nihatag yun ko og budget, no, as mayor nga mahuman yun atong Cebu City Medical Center kay puhon mo ra gini kadampanan sa atong mga kaigsuunan nga nanginahanglan og health service sa atong syudad sa Sugbo. So muna it will be a priority, it will remain a priority. I will make sure, no, like how we made sure nga naani target date nga nahuman jud ang target date, we will also make sure nga ang CCMC nasa gyud tay target date ug natay milestones ma-achieve before nga fully operational na gyud ang tibuok 11 stories sa atong Cebu City Medical Center. Kini ang balita. Pasaporte. Cebu City News.